Mayong adlaw mga higala, ani nausab ta sa laing nindot nga destinasyon diri sa Bohol, ang man-made forest sa Bilar. Kini isa sa mga pinakapopular nga stop kung padulong ka sa Chocolate Hills. Gisugdan kini adtong 1960s. Karon usa na siya kalapad nga 2 ka kilometro nga forest nga puno gyud og mahogany trees. Kung moanhi ka diri, ma-feel gyud nimo dayon ang kalit nga kabugnaw sa hangin. Murag gi-aircon sa nature. Kalinaw sa palibot, makaparelax gyud. Daghan kayo maghunong diri para mapapicture o mag-video kay nindot jud kayo ang vibes. Best time to visit kay buntag ug hapon aron dili init ug mas klaro ang ka-green sa kahoy. Be careful lang kita mga higala sa pagpa-picture sa tunga sa dalan. Giagianan man gyapon kani sa sakyanan. Safety first gyapon mga higala. Ug ayaw kalimot dadang inyong camera o cellphone kay sayang kayo kung dili mo makakuha og memories diri. Kung mag-travel mo sa Bohol, siguraduha gid ninyo nga mahunong mo dinhi sa man-made forest. Dili lang kini isa ka tourist spot, apan usa ka paalaala kung unsa ka importante ang pagkatiman ug pagbuhat ug paagi aron mabuhi pagbalik ang kinaiyahan.